Okay, may buntag sa atong tanan. Okay, today is our Christmas celebration, atong Christmas party. Daghan kay atong mga mga panghatag, mga gift sa mga bata, pandak ko. Karon mga igsuon, maglipay ta og hope we enjoy the party. Atong palakpakan atong buhing Dios. Amen. To the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Then in heaven and nature, joy to the earth, the Savior brings. Let all our songs imply. Sounding joy, repeat the sounding joy, and serenity the sounding joy. Joy to the world, joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King, and every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior's Son. Let all their songs imply, where fields and flowers, rocks and hills, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Joy to the world, joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven. Joy to the world, joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Yes, Lord.
Glory stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Lord, Christ the Savior is born. Silent night, holy night, knowledge come, knowledge rise, round your virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds speak, and the sign, glory stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Christ the Savior is Yes, Lord, we thank you, Ginoo. Tungod kay sa usa ka silent na gabi, mahilom na gabi, ikaw ang nahibugso, Ginoo. Kapit 2,000 na katuig ang milabay, aron kami, Ginoo, makabaton og kaluwasan. Salamat, Ginoo, kay ikaw ngayon nahigugma nga ni kanamo. Ug di lang basta-basta nga gugma, kundi usa ka dako nga gugma, Ginoo. Nga diin kami naliwala sa mong pagkamakasala, ikaw namatay aron kami makabaton og kaluwasan ito. Lord, salamat sa tanan na imong kaayo sa mga kinabuhi ining tuig 2023. Salamat, Ginoo, kay nakahimo na sab kami sa pag celebrate sa paghandom sa imuhang pagkahimugso ining kalibutan, Ginoo. Continue to bless us. Labi na, Ginoo, sa pagpamati sa imong pulong, padayon ka mag-bless, Ginoo, na makasabot kami kung sa gyud ang kahulugan, ang rason ni ini nga Pasko, Ginoo. Salamat sa tanan, ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Sige, atong andaman na itong mga halad, no? Muhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Dai buntang Diyos mo sa ligdan niya,
Sunny pa yung kasing-kasing. Hallelujah. Amen. So atong palakpakan atong buhi na Diyos sa iyang kamaayo. Christ the Savior is born. Ug karon para paghalad sa iyang awit diha sa atong buhi na Diyos, atong palakpakan si Ate Betty Sarigumba. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its warmth. A thrill of hope, the weary world rejoices for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. All night divine, all night when Christ was born. All night divine, all night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. All night divine, all night when Christ was born. All night divine, all night, all night divine. Wow, salamat kay Ate Betty. Indeed, the Lord is good. So karon for another special number paghalad diha og kanta sa og awit diha sa atong buhi na Diyos. Kay palakpakan nato si Jai Jai and Dexter.
Mangbundag sa tanan. Amen. Dili din ako kawangon nga muhalad ug awit dia sa pangbuhing Dios. Ang among kantahon nagauluhan kini Grace by Laura Story. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. Ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. Giving up my life to you for all than me. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Dungog ug himaya akong ginabalik da sa tungbuhing Dios. Amen. So, salamat kaayo, Jai and Dexter, for that song. So, reminder to sa grace, sa Ginoo, sa iyang gugma sa ato. Kung unsa siya ka pasisyoso, bisan pa sa atong mga kapakyasan, padayon jud ang grasya o pagigugma sa atong buhi na Diyos. Amen? So, padayon na ta sa pag-worship, pagpaminaw sa iyang pulong, and
to celebrate Jesus in our lives. Atong palakpakan atong buhi na Diyos. Merry Christmas sa tanan. Kumusta? Porte daghan ang regalo diri pero murag luya man mo. Wala mo malipay nga. Porte daghan ang regalo. Ha? Sa kadaghan sa regalo abot nabakay inyo ani. Bitaw. Salamat sa Ginoo nining taknaa sa kabuntagon nga sa ulo kita nining Pasko. Doon ay mga pundok na wala naga-celebrate og Pasko tungod kay ambot sa reason nila pero some of their reason is wala sila kabalo kung December 25 na tao si Jesus Christ. But for us, wala man ta kabalo kung unsang eksakto bagyod nga adlaw na himugso si Jesus Christ. Pero ato ang gi-celebrate ang Pasko tungod kay sa makausa, gipakatao, nahimugso si Jesus Christ kapin 2,000 na kamakatuigan ang nilabay ug mao na ang ato ang gi-celebrate. Kay kun walay Kristo nga gipakatao nining kalibutan wala gyud kitay kaluwasan. Now, ang ato mensahe ning taknaa sa kabuntagon. Anyway, ang iyon sa day nato ning mga kids nato na manghilom. Naman tay lugar dito sa ubos, basin pwede dito ang uban ng mga kids para dili kayo madisturbo ang inyong mga ginikanan. Nya itong mga young people, dili sa mo magsaba-saba. Balikon ako ang ato ang teksto ni ining taknaan sa kabuntagon, makita sa pinaka-common na bersikulo. Kita man siguro ninyo sa tubangan. John 3:16. Ako magabasa sa pulong sa Ginoo ang nagaingon, kay gihigugmas sa Dios ang kalibutan. Sa ingon nga tungod niya na, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanang mutuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan. Magaampo ta, Ginoong Dios, salamat sa imuhang pulong nga ako ang nabasa ning taknaa sa kabuntagon Ginoo. Padayon ka nga magablas ni Ginoo nga makasabot gayud kami niini ug makakaplag kami og favor nining imong pulong Ginoo. Ihatag usab gani kanako ang langit no nakaalam aron nga able ako na saysay nining imong pulong. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Usman ako, Merry Christmas sa tanan. Unsa ba gyud ang pinakarason nganong magsaulog ta og Pasko? Unsa ba gyud ang rason? Pinakarason. Tingali ang uban nga wa makasabot sa tinuod na rason sa Pasko, tingali ang uban nagunahuna nga ang Pasko panahon sa pagbinayluay og mga regalo or exchange gift. Kay mostly nga naga-celebrate og Christmas o nagapahigayon og Christmas party, doon na gyoy mga exchange gift na ginahimo. And doon na po'y giving of gifts. Labi na tong mga galante na mga boss, mga galante na to na mga employer na nagahatag og mga regalo pag Pasko, labi na sa panahon sa Christmas party sa usa ka kumpanya. Ang uban tingali nagunahuna nga ang Pasko is panahon sa pagsuroy-suroy, pagpalit og mga regalo. Daghan na mga
tao pag panahon sa Pasko malipay. Kay baka dawat siya og regalo. Pero daghan pud ang masubo kay lagi way ikapalit og regalo. Tama? Pag abot po sa Pasko, kasagaran ang tao daghang kayo kwarta. Ano man? Ha? Kagahapon, nagatumi sa gani karon ng mga simanaha antod kagahapon, nagalakaw mi ni Carla. Grabe gyud ka, busy ang mga kadalanan. Busy ang mga kalsada kay daghang kay mga sakyanan. Abot kun ano? Inani man. Kagahapon ni adto mig palengke. Grabe ang palengke, porting guuta. Kana palengke das tibungko. Porting naghanag tao makaingon ka. Matay abi man ako koy kwarta ni mga tao, daghang day kwarta di. Grabing tao sa palengke. Pag abot nimo sa highway, daghang mga tao kabaktas ng dalan tingali nangita og palitunon. Ang uban adto te Grand Mall. Wala nang gayon ni ato Grand Mall kay basig purti taas ang pila dito sa mga counter dito tungod sa kadaghang tao. Gani nato yung mga pipila na adre sugatan pa namo. Gani padulong po to Grand Mall siguro. Ngita og pangregalo karon. Sila disiri man tong banas siguro gapon. Ha? So inaana ang mahitabo during Pasko na makaingon ta, grabe, busy kayong tao, sige pamalit. Handa siguro para unyang gabi. Motong busy sila kagahapon sa pagpamalingki, pagpamalit og mga fruits, labi na tingali pag abot ani og kining 31 basig daghan na kayog manoroy na pod kay mamalit og mga lingin. Ano ba lingin? Mga lingin sa lamisa ibutang kay para sabi kahulugan swerte na kung sige ra kag katulog bisan pag dako kayong lingin sa butang nimo sud sa imong patong nimo sa lamisa kung magsira ka katulog agi swerte. Patay gyapon ka mapasmo man ka. So tama ang ingon sa panultihon nga lihok tao aron tabangan ka. Pero dili gid paswertihay. Pero ako bot pasabot na tingali musamot pagit kabisi ang panahona. Pero unsa ba gyud ang pinaka-rason nganong magsaulog ta og Pasko? Unsa ba gyud ang pinaka-rason? May usa ka hari sa usa ka nason. Siya usa ka hari nga labihan ka maalamon. Pero hilabihan pud ka maayong hari. Ang mao nga king. Nagahuna-huna siya sa iyahang mga constituents, mga tao nga sakop sa iyahang leadership, sa iyahang gingharian. So nagahuna-huna siya, nagalantaw kung unsa ba gyud ang kahimtang aning mga tao. Unsa ba gyud ang ilang gihimo? Unsa ba gyud ang ilahang sitwasyon? So may mga panahon nga ang mao nga hari magsulob siya og usa ka yano nga sapot. Usa ka yano nga mga saplot. Og moadto siya didto sa mga kabalayan. Og usahay magsuot siya og kanang usa ka makaluluoy. Mas labing makaluluoy nga saplot sa usa ka kabos nga tao. Gisi-gisi ang mga sanina. Sumuadto siya dito sa mga kabalayan. Kay makisusi siya kung unsa ang kahimtang aning iyahang mga constituents, kung okay lang ba ilang kahimtang, unsa ba gyud ilahang mga kinaiya. Kay hari man siya. Wa sa ka-experience. So, may usa ka balay nga iyang gibisitahan. Nibisita siya dito og ang mao nga balay, hilabihan ka kabos. Hilabihan yun ka lisod ang mao nga tagbalay. Ngayang gibisitahan. Miadto siya dito og unya nangayo siya og kaon. Kay usa man sa ka makalilimos ang iyang dating nga hari. Nangayo sa pagkaon og gipakaon siya sa kabos. Gipakaon sa atong tao nga kabos. Gipadayon siya ang balay. Gipakaon siya og unya bilakaw ang mao nga king. And then later on, mibalik siya dito sa mao nga kabos nga tao ug nagpaila siya. Ug niingon siya nga, Sir, ako ang imuhang hari. Ana siya, ako ang imong hari.
nga mao kini ang akong pangalan. And then sa iyang hunahuna nga basin ang mao nga kabos nga tao mangayo sa iyaha og mga butang o mangayo ba og pagkaon tungod kay hari man siya. Usually, inaan naman itong una-una, nga pag dunay big time nga tao, labi na kung king, di mo siya, bibisita siya balay, basit pwede ka nga makademand sa iya, nga basin, hari, pwede ni mo, ayohon akong balay, pwede ba ko ni mo tagaan o gluti, pwede ba ko ni mo tagaan o kwarta, pwede ba ko ni mo tagaan o bugas, o mga sudan, pero, dili mao ang gihimaw sa mao nga kabos ka tao, nga gibisitahan sa mao nga hari. Hinungon, ningon ang hari, ningon ang kabos sa hari, ingon niya, mahal kong hari, ingon niya, hilabihan ang akong kalipay. Kay ikaw, bibisita ka na ako. Nining, usa ka dapit nga baho. Usa ka dapit na gubot. Usa ka balay nga hugaw nga balay. Usa ka balay nga daot nga balay. Labihan ang akong kalipay. Kay imo kong gibisitahan. Purting kahibulong sa maong hari. Kay abi niya, o lahi ang pangayoon, abi niya, o mangayo og something ang mao nga kabos ka tao. Pero iyahang gipadayag sa mao nga kabos ka tao, ang iyahang hilabihan na kalipay nga gibati tungod sa pagbisita kaniya sa mao nga hari. Igsoon, inaana po ang atong Ginoo. Bisag kinsa ka pa man, bisag unsa ka pa man, o bisan unsa pa man ang imong kahimtang sa kinabuhi, bisan unsa pa man ang imong nahimo sa kinabuhi, ang Ginoo mianhi, gipadala diri kay dako ang iyang paghigugma niya kanimo. O buot niya na ikaw makasinati sa iyahang dako nga gugma diha kanimo. So that is the reason of Christmas. The reason for Christmas is tungod kay ang pinakarason sa mao nga Pasko is una, ikaw, ako, kitang tanan. Mo niya pinakarason sa Pasko. Nganong adunay Pasko? Nganong nagsaulog ta og Christmas? Tungod kanimo. Tungod kanako. Tungod kanatong tanan. Tungod kay kita dili manguta ngayan. Dili tatakos, pero ang Dios, ang pinakarason, ang iyahang tuyo, mao gayud ikaw, mao gayud kita. Tungod kay dako ang iyang paghigugma ngani kanato. Gihigugma ka sa Ginoo, gihigugma ko sa Ginoo, gihigugma tatanan sa Ginoo, bisan sa kinsa ka pa man, o bisan unsa ka pa man klase nga tao, gihigugma ka sa Ginoo, o dili lang usa ka basta-basta nga paghigugma, kundi gihigugma ka sa Ginoo sa hilabihan gayon. Batud pa sa John 3:16, for God so loved the world. Kinsa man ning kalibutan? Kita, dili ning hulagway sa kalibutan, dili ning yuta nga atong gipuy-an, dili ning mga butang nga ato ang makita, dili ning mga butang nga atong naangkon, kundi kita ni na mga tao, kita na mga makasasala, kita ang mao nga gitawag kalibutan. That's why mingon ang pulo sa Ginoo, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Igsoon, gihigugma ka sa Ginoo. Gihigugma ta sa Ginoo og may hinungdan nga iyang gipadala ang iyahang bugtong anak nga si Jesucristo tungod sa iyang dako nga gugma kanimo og kanako. Mao nang ayaw og sulti, ayaw paghuna-huna nga way nahigugma kanimo. Daghan sa mga tao pag makasinati og mga depresyon o isa sa mga hinungdan sa ilang mga depresyon is tungod kay walay nahigugma sa ilaha. Nakauyab, unya gibulagan, unya maingon dayon wa nay nahigugma sa kuha. Sayop ka igsoon. Bisan ogi maltrato pa ka sa imong ginikanan, bisag nakasinati ka og mga persecution nining kalibutan, bisag pait ang imong kinabuhi, bisag lisod ang imong kahimtang, ayaw paghunahuna nga way nahigugma kanimo. Tungod kay unang-una gihigugma ka sa Ginoo. Ug ikaw ang nahimong rason nganong gipadala niya ang iyang bugtong anak na si Jesucristo diri sa kalibutan tungod kanimo. Manang ayaw og sulti, ayaw og hunahuna nga way nahigugma kanimo. Gihigugma ka sa Ginoo. Kung ikaw nakasinati karon og mga depression, nakasinati karon og mga kaluyahon tungod kay feeling nimo wa na kay bili ining kalibutana, wala kay pulos ning kinabuhi, way mga tao nga nagpakabana kanimo, walay mga tao nga nahigugma kanimo, gihigugma ka sa Ginoo. Dako ang iyang gugma
diha kanimo. That's why bisag kinsa ka paman. Ningon pagani ang John 3:17 ato tiwason og basa sa 17 ingon pa niya, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kani sa kalibutan aron paghukom sa kalibutan kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Tanawa ang gugma sa Ginoo. Wala gipadala si Jesus Christ aron i-judge ka. Aron hukman ka. Ha? Mo bitaw ingon ang pulo sa Ginoo nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo sa panahon nga unya nga ang tanan mga tao nakadungog na sa maayong balita nga maong kaluwasan. Kay kon nianhi pa ang Ginoo aron paghukom sa imuha, dugay ra unta ni balik ang Ginoo. Ha? Pero wala pa sinibalik. Nahimugso siya, namatay siya, unya wala pa sinibalik. Inana ka pasensyoso ang Ginoo. Tungod sa iyang dako nga gugma kanimo ug wala siya mianhi aron i-judge ka kundi aron luwason ka, aron dalahon kaniya diha sa iyahang paraiso. Manay reason nganong gipakatao siya kay buot niya nga ikaw maluwas makasinati sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang gingon sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod diha na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron unsa aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ug mao na ang pinakarason nganong gihigugma ka sa Ginoo kay buot kaniya tagaan og kinabuhing walay katapusan. Ikaduha, the reason for Christmas is our sin. Your sin. Nga naman, ngano ang rason sa Christmas, ngano mag-celebrate kita og Pasko is tungod sa atong sala. Ang reason nganong dunay Kristo nga tatao, nganong dunay Christ nga nahimugso is tungod sa imong sala, tungod sa ako sala, tungod sa ato ang mga sala. Kay ngano man, ang sala nato mo'y dako nga babag nganong dili ta makapuyo sa giandam sa Ginoo nga paraiso. Ngano man, tungod sa atong sala. Ang sala nato mo'y nakapahimulag ka nato sa Ginoo. Ngano man, unsa ingon sa pulo sa Ginoo sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Maong gipadala niya si Jesus Christ. Mo ni rason nga dunay Christmas. Balo mo Christmas? Christ Mass. Manang dili gid maayo kanang kinsa may hilig diri nga mo gamit og Xmas. X tapos Mass. Dili gid na siya accurate o dili gid na siya biblical. Pag moingon kag X, you celebrate Christmas, you celebrate sa pagkahimugso pero wala ka nag-celebrate kay Kristo. Ano man? X man mo si Christ. Nya imong gigamit kay Mass. Ano man? Christ. Usay Bisaya, Kristo. Usay Bisaya sa Mass. Pagkahimugso na tao, Mass. Karon kung gi-X nimo ang Christ, nya okay ra ang Mass. So dunay pagkatao pero walay Christ. Kinsa may na tao? Satanas? Bulihin na lang og demon Mass or satanic Mass o Satan Mass. Kaya nganong i-X man nimo ang Christ. Nga ang reason nganong nag-celebrate ta og pagkahimugso is si Kristo. That's why gitawag Christmas. Si Kristo na himugso. Si Kristo na tao. Mana kung mag-post mo sa mga Facebook ninyo, likay gyud ang pagbutang og Merry Xmas. Dili na siya inana. Tungod kay dili na mao dapat ang usa ka pagsabot sa usa ka Kristohanon. Anti-Christ ka. Anong i-X man nimo si Kristo? Anti-Christ ka kung i-X nimo ang Christ anya dunay pagkatao kinsa man ang nasa X karon. Kung i-X nimo, pwede si Satanas, pwede ikaw na, pwede nga musilingan siguro na. Mo na nga careful ta kung mag-post ta. Anyway, ang ingon padri, the reason for Christmas is sin. Your sin, my sin, our sin, ang pinakarason tungod sa sala na hilayo ta sa Ginoo. Mo na gingon sa Roma 6:23 nga nag-ingon nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ug walay bisan usa nato kamatarong
in Romans chapter 3, verse 10 to the following verses, walay bisan usa kanato nga matarong, walay bisan usa kanato na gusto mubuhat og maayo. Tanan nato gusto magbuhat og dautan. Mao na ingon sa pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Pablo. O kini ang timan ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Ingon ang Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Pero kung imong basahon ang sunod na mga words, sunod na mga letter dito ingon dito apan ang gasa mao si Kristo, mao si Jesus Christ. Oh. Unsa daw? Ang pinakarason nganong dunay Christmas is tungod sa atong sala. Kay walay lain makapasaylo sa tuwa, walay lain makapapa sa atong sala. Bisag kung saon nimo buhat og maayo, dili mapapa ang imong sala. Manang kuhaa sa imuhang panghunahuna nga okay lang sa kuha magpakasala karon, unya mosimba ko kay para mahanaw ang akong sala. Okay lang sa kuha na makasala ko karon, unya mubuhat lang kog maayo para mapapa ang akong sala. Dili ana. Daghan mga tao nga naghunahuna nga pinaagi sa ilang good works, mapasaylo sila sa ilang sala. Nga pinaagi sa ilang mga buhat na maayo, kalimtan sa Ginoo ang ilang sala. Timan walay bisan usa kanato nga walay sala. Og ang hukman sa Ginoo mao ang atong sala. Karon kay wala may bisan usa kanato nga walay sala, impierno tatanaw nga walay sala, impierno tatanan. Bisan pa kung saon imo buhat og maayo karon, pero tungod kay do na kay sala, impierno gyapon ka. Impierno gyapon ta. Kaya ano man? Guilty man ta sa sala. Ingon ang pulong sa Ginoo, nakasala ang tanan og dahilayo sa himaya sa Dios. Kung ingon ta, nakasala ang tanan, apil ka ani, apil ko ani, apil tang tanan ani walay bisan mo sa kanato nga walay sala nga gipakataon ning kalibutana gawas lamang kang Jesus Christ. Mao na atong timan-an. Ug ingon ang pulong sa Ginoo, ang bayad sa sala kamatayon. Ha? Dili mo pwede pasigar mo na magsimba ko kay para mapasaylo ko sa akong sala. Ang relihiyon o ang imuhang grupo dili makaluwas sa imuha. Walay simbahan na makaluwas sa tao. Magbuhat ko maayo para maluwas ko. Dili ang maayong binuhatan na makaluwas kanimo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Episo o sa Isaiah 64 versikulo 6, ang ingon niya, trapula ang atong mga matarong na mga buhat, trapulang atubangan sa Ginoo. Hugaw, daw sama sa pahiran, trapo atubangan sa Ginoo. So dili nimo pwede panghambog na. Ingon ang pulong sa Ginoo, Episo 8:9. Ingon niya, pinaagi sa grasya tungod sa imong pagtuo, ikaw naluwas. Dili pinaagi sa imuhang mga binuhatan, kaya walay bisan ko sa kanato na makapasigarbo niini. Kung naluwas ka man, kana tungod sa grasya sa Ginoo, tungod kay mituo ka sa Ginoo. Ingon po na pulong sa Ginoo nga ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kun dili pinaagi kanako. So bisag usaon nato og paningkamot para malangit ta, og ex lang gyapon si Kristo, walay kaluwasan, walay paraiso nga imong matagamtaman. Si Kristo na mismo nag-ingon, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Subot pasabot bisag kinunsang klase nga simbahan ang imong sudlan, kung di ka motuo kang Kristo, walay kaluwasan. O trapulang sa tubangan sa Ginoo ang imong mga maayong buhat. So bisag kung saon imong paningkamot aron ikaw makahimo og maayo, dili gapon na sumbanan para pasudlon ka dito sa langit. Kay ngano man, kinsabay makahatag og kasiguruhan diri sa iyang kaugalingon na makabuhat og maayo og dili makasala hantod nga siya mamatay o hantod siya mobalik sa Ginoo o hantod nga mobalik ang Ginoo. Wala masiguro. Makabuhat ka og maayo karon, unya taod-taod makasala ka. Makabuhat tingali ka og mga maayo karong adlaw, ugma makasala ka. Unya ang i-judge sa Ginoo ang imong mga sala man. So mao na
nga kinahanglan ipakatao si Jesus Christ kay si Jesucristo lang ang makapasaylo o makapapa sa imong sala. O wala na lain pa. Ha? Wala na lain pa na makapapa sa imong sala. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, He wants us to cleanse o to clean from our sins. Tanawa, basta makighusay lang kita diha sa Ginoo. In Isaiah chapter 28, chapter 1, sa gingon, Isaiah kapitulo 1, versikulo 18, ingon ang pulong sa Ginoo sa 18, dali nga rin maghusay kita sa Ginoo o maghusay kita nag-ingon ang Ginoo. Bisan ang inyong mga sala pula kaayo, himuon kining puti kaayo. Bisan paog kini lutong pula, kini mahimong sama sa puting balhibo sa karniro. Unsa daw? Bisan unsa pa kaitom ang imong sala ug bisan unsa pa ka pula ang imong sala, basta makighusay ka sa Ginoo, kaya niyang papution ang imong sala. Mao na nga dili pinasikat sa imong kaugalingon ikaw mahimong putli. Dili pinasikat sa imong kaugalingon na ikaw mapapas ang imong sala. Dili ang imuhang pagsigi og simba mapapa ang imong sala. Dili ang imuhang pagsigi og ampo mapapa ang imong sala. Dili ang imuhang pagbasa og Biblia mapapa ang imong sala. Kundi si Kristo lang ang makapapa sa imong sala. Si Kristo lang ang makapasaylo sa imong sala. Basta makighusay ka sa Ginoo. O kang pagbasa sa pulong, pagsimba, musunod na lang na imong pagabuhaton tungod kay anak man ka sa Ginoo. Pero kung ang imo ang basihan para lang makasulod ka sa langit, moingon ka, magbuhat og maayo para malangit ka, impyerno ka. Kay makasala, magyapon ka. May ka musimba ko kay para malangit ko, impyerno gyapon ka. Kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay daghan nagsimba nga walay Kristo. Daghan nagsimba nga walay Kristo ang ilang kinabuhi. Kaya ang uban kanila nagtuo nga ang pagsimba makaluwas. Ang uban kanila ang ilang simbahan makaluwas. Ang uban kanila maayo silang tao, maong maluwas sila. Pero sayop na. Si Jesus mismo nag-ingon, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Ug ingon ang pulong sa Ginoo, ingon pa niya sa John 1:9, kung isugid lang nimo ang imong sala diha sa Ginoo, He is faithful, He is just to forgive your sins. Ha? Kasi ingon sa 1 John 1:9, atong tanawon, 1 John, ingon ang 1 John 1:9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya kasaligan ug matarong nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. So igsuon, kung isugid nimo imong sala sa Ginoo, saka pa mapasaylo ang imong sala. Pero kung walay paghusay, pagpakighusay sa Ginoo, kung walay pagsugid sa sala diya sa Ginoo, walay kapasayloan sa sala. Unsaon nimo pagpasaylo sa katawo nga kasala sa imo? Kung wala man gani siya mo approach sa imo. Di ba ana atong reason? Ano pasaylo man ako sa nga man sa mga ipasaylo? So kung nanay mong hunahuna apod, na kinahanglan nimong pangayo ang pasaylo, ang imong sala nga nahimo atubangan sa Ginoo, aron ka mo pasaylo sa imong mga sala. Katapusan, the reason for Christmas is to save you. Ang rason nga nung dunay Pasko kay aron ka luwason. Nga naman, ang kaluwasan iya sa mga chosen people niya. Walay labot ang mga hintil. Ikaw ako, kitang tanan nga na ug ang tanan ng mga Pilipino, ug ang tanan ng mga dili Hudyo, mga hintil. Ug ang pulong sa Ginoo, ang kaluwasan gihatag ngadto sa mga Hudyo. Ngadto sa mga chosen people sa Ginoo. O kita kay di man ta Hudyo, di man ta chosen people, we are Gentiles. Kay mga Gentiles man ta, wala tayo labot sa kaluwasan. Pero kapin 2,000 katuig ang milabay, kay kung wala gipakatao si Jesus Christ, impierno tanan hintil. Impierno tanan hintil.
Pero nakita sa Ginoo nga bisan ang hintil nagkinahanglan og kaluwasan, hinungdan nga nakita niya nga ang bugtong pamaagi nini kinahanglan nga adunay mamatay. Hulip sa ilang sala. Og wala siya nakita nga laing buhaton. Kung dili, iyahang ipadala ang iyahang nag-inusara nga anak dinhi sa kalibutan. Aron siya mamatay dinhi. Aron siya aron ipaagas sa iyang dugo. Aron ikaw mapasaylo ug baka ambit sa kaluwasan nga wala unta kay labot yana. Timan-an nato na. Ang rason sa Pasko, ang rason nga anong nagasaulog taog Pasko, kay gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas. Can you imagine? Kung wala ka karon diriya, kung way tao nga nagsugid sa imuha, may tungod kang Kristo, asa man ka karon? Ha? Imagine mo, billions of people nga nagpuyo diri sa kalibutan. Tibuok kalibutan, adunay billions ng mga tao tibuok kalibutan. O usa mo nga nakaila sa Ginoo. Di ba special na siya? Sa unsa nga pamaagi na luwas? Unsa man ka kaniadto? Kinsa ka man kaniadto? Pero tungod kay ang Ginoo nakita niya, nga ikaw nagkinahanglan og kaluwasan, nagpadala siya dito tingali og pastor. Tingali nagpadala siya og mensahero. Tingali nagpadala siya kanimo og amigo. Nagpadala siya og kining ginatawag nato acquaintance para ma-sharean ka sa word sa Ginoo. O kahagigamit sa Ginoo ang mga circumstances sa kinabuhi para ikaw makaila og Ginoo. Out of billions nga namuyo ning kalibutan, isa ka nga nakit-an sa Ginoo nga kinahanglan luwason. Ha? Wa ka mahibulong ana. Ha? Nga kaniadto ang imong kinabuhi way lami. Ang kinabuhi nimo daw walay mga purpose. Ang kinabuhi nimo daw kanang walay tumong. Ang kinabuhi nimo kalibutanon. Pero karon nakita ka sa Ginoo. O gitagaan, gilipay kaniya, o gitagaan, o paglaom sa kinabuhi. Naning kalibutan na matapos man. Nakining imong kinabuhi sa kalibutan matapos man. Pero ikaw, ang imong kalag, ang imong espiritu, adunay, puloy-anan, nagitagana ang Ginoo. Manatiman nato na, nga ang reason sa Pasko is tungod kay ang Ginoo, buot kaniya nga luwason. He wanted to save you. Buot niya nga luwason kaniya. In Romans chapter 10, verse 3, atong tanawon, Roma kapitulo 10, versikulo 13. Ingon sa 13, ingon ang pulong sa Ginoo, kaya ang tanan nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Igsoon. Ha? Tama. Gipakatao si Jesus diri sa kalibutan. Ug ingon niya, kay gihigugma sa Dios sa kalibutan. Ug tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak. Abi ninyo? Ang impyerno dili ni para sa imuha. Dili ni para sa mga tao. Ang impyerno gihimo para kay Satanas. Pero tungod kay nagpailad man ang tao kang Satanas, kay si Satanas dili man siya gusto nga kanang musamot, impyerno na gani, siya ra pagid isa dito Samot kapait yang kinabuhi dito Muna gusto kaniya nga kuyugon. Kisay gusto mo kuyog Satanas diri Muna dili na mag-Xmas. Kay basig mabutang kag antikristo ka. Ha? Muna, ang impyerno gihimo ka Satanas, pero kay si Satanas gusto man kaniyang kuyogon. Muna, nagilinla niya ang kalibutan. Gitindal niya ang tao aron makasala o makigbatok sa Ginoo. Muribilde sa Ginoo. Nga namingon ka nga, basig mayon ka kay pastor, gihigog man dai sa Ginoo ang kalibutan, so wala tay laing himuon. Luwas naman dai ta kay si Jesus Christ nagpakamatay man dai sa kalibutan. Tama. Nagpakamatay si Kristo sa tibuok kalibutan. Pero ang kaluwasan pribilehiyo. Anong pribilehiyo man? Sabi ingon sa Bible nga itong ibasa kanila, and verse 13, ingon pa niya, kay ang tanan nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kung mutawag ka sa Ginoo, luwas ka. Pero kung magsalig ka nga, nagpakamatay naman dahil si Kristo dahil, luwas ako. Impyerno ka. Sa ingon sa pulong sa Ginoo, Juan 1:12, sa tanan nga midawat
Sa tanan nga mituo, sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung wala ka mudawat sa Ginoo, labaw sa tanan, kung wala kay pagtuo sa Ginoo, perno gyapon ka. Bisang pag nagpakamatay si Kristo sa tibuok kalibutan, kung wala kay pagtuo, walay kaluwasan nga alang kanimo. Ha? Ingon pa, atong basahon ang 10:9 ngadto sa 10. Ingon pa ang 9. Ingon pa niya diri kay kon pinaagi sa imong baba, magsugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magtuo diha sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ikaw. Kay ang tao nga magtuo diha sa kasing-kasing ngadto sa pagkabatarong ug siya magsugid pinaagi sa iyang baba ngadto sa ngadto sa iyang kaluwasan. Tanawa. Kung ikaw, kung sa ingon sa pulo sa Ginoo, kung pinaagi sa imong baba, magsugid nga si Jesus mao ang Ginoo ug motuo sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mapatay, maluwas ikaw. Maluwas ka. Kung motuo ka og Ginoo, kung motuo ka kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Wala kung way pagtuo, walay kaluwasan. Ha? Kinilang, timan-an nato, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo aron taluwason. Laro kayo ang John 3:16. For God so loved the world. Kita. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe on Him should not perish, but have everlasting life. Sa Bisaya pa, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kita, ug tungod ni ana, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay. At mamatay spiritual na pasabot ra, dili mamatay pisikal. Dili siya mamatay, kung dili baka baton siya og kinabuhing walay katapusan. O, see? O kining kinabuhing walay katapusan, maangkon lang nimo ni kung ikaw mutuo kang Hesukristo diha sa mga kinabuhi. Mao ni ang reason nganong nagsaulog taog Pasko kay gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas. Wala nay lain pamaagi aron ka maluwas. Sama sa kong gingon, dili ang imong relihiyon, dili si pastor, dili si father, dili si pope, dili si founder, dili ang simbahan, unsa man ang simbahan, dili na makaluwas. Klaro ang gingon sa pulong sa Ginoo. Ha? Si Jesus Christ lang ang makaluwas nimo. Si Hesukristo lang. Tuo, ingon pa ang pulong sa Ginoo. Tuo, ug ikaw maluwas. Tuo kang Jesus Christ, kung buot ikaw makabaton og kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon usab sa kung gingon ganina, John 14:6, Juan 14:6, ako, dili ako si pastor, o dili Kristo. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kung gusto ka maadto sa Ginoo, maadto langit, mupuyo sa paraiso. Isalikway ng pagtuo nimo sa imong kaugalingon na makaluwas ka, o pinaagi sa imong kaugalingon maluwas nimo imong kalag. Isalikway ang pagtuo nga pinaagi sa imong simbahan maluwas ka, o pinaagi ni pastor, pinaagi ni father, pinaagi ang mga founder sa mga kasimbahan maluwas ka. O ipahimutang ang imuhang patukuranan sa imong pagtuo kang Hesukristo og tuuhi nga siya lang gyud ang makaluwas nimo, wala na lain pa. Si Hesukristo lang gyud. Timan-an gyud nato na si Jesus Christ lang gyud ang makaluwas kanimo. Matod pa sa Romans chapter 10 verse 13 ug sa John 14:6, ako ang dalan ug kamatuoran. O kinahanglan nimong mutuo aron ka makabaton o kinabuhing walay katapusan. Yang gyud ako ang tanan sa pagtindog para sa tuang closing prayer. Una ta mo proceed sa atoang next na mga buluhaton activity. Timan-an nato. Nag-celebrate ta og Pasko
Ani ata karon nag-celebrate og Pasko, dili tungod nimo. Dili tungod sa imong katapad, dili tungod kay daghang kag kwarta maong naka-celebrate ka og Pasko. Dili tungod kay daghang kag regalo nga napalit or regalo nga madawatan karon mao nang dunay Pasko. Kun dili wala may regalo nga imong mahatag, wala may regalo nga imong mapalit. Si Kristo ang rason nganong dunay Pasko. O ikaw mo hinungdan ani nganong gipakataw si Jesus Christ kapin 2,000 na ka mga katuigan. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo sa imong mensahe, alang kanamo ni takna sa kabuntagon Ginoo. Ikaw Ginoo magablas sa itong mga pulunga na kadto Ginoo mahinuklugan sa tagsa-tagsa Ginoo ug mapamalandungan diya sa nang pagalingon sa tinuod nga reason nganong dunay Pasko, nganong nagasaulog mi og Pasko. Salamat Ginoo for reminding us na tungod di ay kay ikaw nahigugma kanamo. Tungod di ay kay kami usa ka makasasala. Tungod di ay kay buot nimo kami maluwas Ginoo. That's why ikaw Ginoo nahimugso na tao kapin 2,000 na kamakatuigan ang nanglabay. Lord, tabangan nimo kami na mas masuod pagid media nimo, masaptan sa matag usa Ginoo ang kahulugan sa Pasko Ginoo. Sa among pagpadayon ngadto sa unahan, sa among tagsa-tagsa, sa among mga activity karon, wala pa na mo ng mga buhaton. Continue to bless us and be with us Ginoo. Thank you Jesus, thank you for everything. In Jesus name I pray. Amen.